So si Paul ug si Silas actually mission-minded ning duha. Oo. And gusto gila maka-put up og church, maka-put up og mission, maka-start og disciple, maka-lead og group. Pero ang Holy Spirit mismo ni forbid nila nga ayaw diha sa Asia. Ngano ka? Verse 7. And after they had come to Mysia, they tried to go into Bithynia, but the Spirit did not permit them. Wala na po, nisugot, ayaw diha gyapon sa Bithynia, ayaw diha sa Mysia. So passing, verse 8, so passing by Mysia, they came down to Troas. Verse 9, and a vision appeared to Paul in the night. A man of Macedonia stood and pleaded with him, saying, come over to Macedonia and help us. So nade dinhi ang will sa Holy Spirit. Nganong gibabagan sila, nganong di sila pamisonon sa Asia, di sila padtuon sa ubang lugar, kay naay mas importante nga kinahanglan adtuon ni Paul o ni Silas. So through a vision, ang vision this time active pa and usually ginagamit pa pag discern sa will sa Ginoo ang vision. So this time nakakitag vision si Paul. And sa iyang vision, nakakita siya usa ka lalaki nga naghangyo niyag maayo, sir, please adto ami sa Macedonia. Tabangi mi sa Macedonia. And ang interpretation ni Paul sa verse 10, look at verse 10. Now after he had seen the vision, immediately we sought to go to Macedonia, concluding that the Lord had called us to preach the gospel to them. So here, very specific ang Holy Spirit, asagid ang direksyon sa ministry. Muna nga dili gid accident ang tanan. Ang naabot dito una sa tong lugar sa Amitis, naabot dinhi sa Crown 7. Nagtugid ko nga naagi Holy Spirit nag-guide nato. Natay mga ginepray nga wa na dayon sayang nga atoy. Pero ang Holy Spirit gin-orchestrate nato. Nganong nakaabot dinhi. And even ang imong presence karon sa church, dili man ni siya accident or tsamba lang or daghig siguro na nag-invite nimo, will gyud sa Holy Spirit nga moabot ka dinhi sa lugar. And before mo end ang atong sermon unya, gusto sa Holy Spirit nga mohimo jud kag desisyon ug mo renew ka sa imong commitment. Take note, tanang involvement sa Holy Spirit related ug concerning gid na sa ministry. Wa gilaing nag-revolve ang pinaka-core center sa imong existence sa imong pag-exist dinhi sa yuta for the glory of the Lord gyud. Involving gina siya sa ministry. Munang wala gyoy conviction sa Holy Spirit kung moadto ka sa di mao nga mga lugar, gawas kung related sa ministry, call and tawag gid na sa Holy Spirit. And this time ingon si Paul, mao ding wa mi padtua sa Asia, wa mi padtua sa Bithynia, sa Phrygia, kaya dinhi di mi gipaadto sa Holy Spirit sa Macedonia. And pag abot nila sa Macedonia, tanawa dinhi ang journey nila. Verse 14. Ambak ta sa verse 14. Now a certain woman named Lydia heard us. She was a seller of purple from the city of Thyatira who worshiped God. The Lord opened her heart to heed the things spoken by Paul. So, notice niyo ang style sa ilang ministry sa una, nag-preach sila sa mga highways, nag-preach sila sa mga market, nag-share sila sa mga tao ng ilang conversation sa tindahan, sa dalan, house to house ang ilang Bible study sa una. And sometimes si Paul nag-preach siya, maybe naani sa dalan o sa open ground, open field, naminaw si Lydia niya. And sometimes si Lydia naminaw, nag-convince ang Holy Spirit sa heart ni Lydia, o sige, ingon din and when she and her household, tanawa, verse 14, si Lydia na-convince, paspas king conversion aning Lydia sa verse 15, and when she and her household were baptized, she begged us, saying, if you have judged me to be faithful to the Lord, come to my house and stay. So she persuaded us, so she persuaded us, naidugang akong version sa Bible. So si Lydia, here comes Lydia, ang first converted woman sa Macedonia, sa ministry ni Paul o ni Silas. And ingon pa gid si Lydia, sir, kung mutuo gid mo nga na-save ko, kung inyong i-grant akong request, hapit sa mo sa balay. Ayun ang isa sa purpose din ni Lydia, gusto niya ma-save iyang family. Muna pag-abot sa verse 15,
And when she and her household were baptized, mapansin ninyo, ang baptism sa old times, sa early church, dili ni makaabtag bulan, taas king bulan, taas sa kinang weeks. The moment they heard the gospel, believed the gospel, they were baptized. And ang entire family ni Lydia dinhi na save ug na baptized dayon. So nahimong first nga nucleus sa Bible study dinhing Paul ug ni Silas ang family ni Lydia. Now verse 16, now it happened as we stay, so she 16, now it happened as we went to prayer that a certain slave girl possessed with a spirit of divination met us, who brought her masters much profit by fortune telling. So, si Isla Bible Study, naamay niabot nga fortune teller. Mananagna. Mananagna. Lahi po tong mamamarang. Lahi po tong albularyo. Albularyo, nag-aayo man na, pinagis hurim-hurim, tutut-hutho. And ang mamamarang, murag mga, nagatusok-tuslok og dagom. Pero ang fortune teller, klase po ni sa witchcraft, demonic po ni nga activity, pero managna siya, Brother Tarok. Ang unang mugawas day, di aspultahan day, ay kumpiyansa, ayog banggai, kayong unang mabanggaan ni mo, imong mabana. Di ba? Anak man nakasagaran. Day, ayaw pagsulobog pula sa Miyerkules kay malas na nga kulor. Mananagna. And take note, ang mga inani nga mga butang, iya gina sa demon. Tanawa ha, verse 17, this girl followed Paul and us and cried out, saying, these men are the servants of the Most High who proclaim to us the way of salvation. You know, days ni, gikan niya nakitaan si Paul o di Silas, nagsolo winning, nagsige na nagsunsunod ning bayhana pila kaadlaw. Sipa siya sa sagit, ay kani sila maoni ang pinadala sa Ginoo. Muni sila ang mga magtutudlo sa Ginoo. Now take note ha, weird ba ni nga binuhatan? Dili ni normal buhaton sa usa ka babay. Babay ka, magsagit-sagit ka sa dala, sunod ka sa mga, katry na mo ana, kami sa una, wa may nagsusunod na mong inani, pero iro noon, magsuluin sa una, pero tindagan ng iro. Pero lisod mag-i-cast out ni mong iro. Pero diri, ang babae sig sunod-sunod nila, mo nang gisamukan si Paul, tanawa ha, sa verse 18, and this she did for many days. But Paul, greatly annoyed, turned and said to the spirit, now take note, dili sa woman, to the spirit, I command you in the name of Jesus Christ to come out of her. And he came out that very hour. So si Paul, gisamuka na siya, gisig susunod, pila na kaadlaw, ingon si Paul, in the name of the Lord Jesus Christ, girebuke niya ang spirit nga naa sa babay. Nga naman, abi niyang fortune telling, kanang makapanagna ka, dili biya makatagna ang ordinary lang nga tao. Oh, kanang, muni mong balay, brad, no, kaning puti, na gate nga blue, yan ay sinitas kilid, mahugin na. Mananagnagi makatagna, labi na mawai mong sing-sing mahalon. Mawai imuhang katigayunan sa balay, balibay, patagna ang gina ninyo siguro. Di ba mataganan pod? Nya may mata, butika, murag mo ni brad. Dili biya, surgid biya sa moingon. Tungod kay naagi demonic influence behind. Dili makatagna ang tao. Uy, kalimot, magitaasan na butang atong eyeglass. Butang na nun sa uban atong pangitaon. Pero na may demonic influence, it could be na ay someone nga di mo naghunghong niya or nagi-possession na itabo sa tao. And morning babayhan na. And girebuke mang Paul. Gikasabaan, pahawa daw tang espiritu, so ni hawa. Tanawang respond sa verse 19. But when her master saw that their hope of profit was gone, they seized Paul and Silas and dragged him into the marketplace to the authorities. Now 20, 21, 22, nasuko naman ng mga businessman. Kay ang ilahang panginabuhi biani nga time sa Macedonia, common ang mga witchcraft o gihimong negosyo ni, mga mananagna, mga mamamarang, magpaampo. Naggani, kusog ni nga business. Sadyang nakast out ng demon sa babae, di naman makatag ng gabay. Muhingon naman nga, pangitaan na sa inyo, naagros ilams katri. Di na makatag na, kay nakast out na ang demon, nga mooy makahatag o gahom. So, wanay halin. Nasuko man ng mga witchcraft. Likado ning tawhana na, basig muanhin nila sa amo ang shop pod. Ipang-cast out ang mo ang mga abyan.
So, ilang gipatawag sa authority si Paul ug si Silas, sinungdan, dinhi sila na priso. Now, kung tan-awon nimo ang 22, 23, wa sila gibasa-basta priso lang, gipangkulata sa sila, gipanglatigo sa sila, nangalaksi sa ilang panit, gipangbunal-bunalan, and then gisulod sila sa prisuhan. Now, look at verse 23. And when they had laid many stripes on them, they threw them into prison, commanding the jailer to keep them securely. 24. Having received such a charge, he put them into the inner prison and fastened their feet and stocks. So, gipriso sila, so ay hinungdan yun. Tungod lang in taon sa pagsulwining o pag-cast out nila og demon. Now, ang ilang status ni Paul o ni Silas, lisod kayo. Kaya gibutang sila sa inner prison. Ang inner prison, ani man gud ang prisuhan sa Roma, inner prison. Nanay, rihas. Sunod nga prisuhan, rihas. Sunod nga prisuhan, rihas. Pila na ka rihas santod, makagawas ka sa exit o sa entrance pod. So ang inner prison, ang pinakasuok gina. So kung magagawas ka sa unang gate, napa ikaduhang gate, napa ikatulo. E nya, gawas ana, kadina ilang kamot o gagilahang tiil. Tanawa. Kung ikaw ang mapriso ana, be, makahaliluya pa ka. Makaingon pa ka praise the Lord. Makahinumdum pa ka kasi yung favorite verse nga all things will work together for good. Diba? And usually, ganahan kita ng mga verse kung nindot kayo, puno atong bulsa, December, pero si Paul ug si Silas ka, unsay una nilang gibuhat, ani nga situation. Now look at verse 25. Tanawa sa verse 25. About midnight, Paul and Silas were praying and singing hymns to God. So instead nga mag-discourage sila, instead nga mag-ingon, ingon si Silas, ikaw gid Paul, among amo juga Paul. O napiso nung kunin mong kalaki Paul. Kita po ta karon sa akong pamilya. O pwede ingon si Paul, sagdin lang gudlas kay makagawa sa kita drilas. Walay nag-blame, way nagbasol nila. Instead, ingon sila, nag-pray sila, ug nanganta sila hymns. Himan ka na. Nanganta sila praises. Ingon din si Paul, ikaw na po last. Si Silas na po'y sundon. Sunda. So, grabe sa prisuhan nun. Ano po sila? Ginakakadin naman na. They were singing praises man good. Nung sa may praise day, di pagpasalamat. Tanawa good ang hitabo sa ilang pagkatakanta, and the prisoners were listening to them. No, you know, ang term din ni gamit is listening. You know, 12 midnight ni alas 12 sa kadlawon. Unya, kung imong tan-awon dinhi, although naminaw ning mga prisoners dinhi, pero kung tan-awon nimo ang later nga respond, na bless actually ang mga prisoners nga nakadungog nila. Lima ka na nakadinang tiil, nakakadinang ang kamot, nangantanog alive. Alive. Sila ra duha dito. Siyempre, saba kay sila, pero nadungog sila sa mga piniriso. And na-bless ang mga prisoners sa ilahang gihimo. And usually, kung inani biya tao, maghimo day tag di mao nga decision. Pastor, absent ako pastor ha kay saon ta man pastor nga nasunog akong pispan. Ni man ka pispan nimo nasunog pag yun. Grabe na ginang inita sa imuhang grabing kastigo na gina siya. Pastor, saon ta pastor, wa jud ko nakapasar sa kung gi-applyan nga trabaho. Pero ang gihimo ni Paul ug ni Silas, beyond gid siya sa usa ka normal. Kung dili ka spiritually mature nga Christian, dili ka kahimo ani oy. Ni man ka hubag pa kay ilang lawas, ngulngul pa kining ina mga samad ha. Gibunal-bunalan pa ni sila tibok lawas, kato pag yung nailatigo. And then gikadina pagid sila ang pinakabaho ug pinakangit-ngit pagid nga cell. Abi nimo kung inani mo situation, ambot lang siguro. Pero si Paul ug si Silas, nagpray sila ug nagsing og hymns. Dinhi gikuha ang concept sa midnight prayer. Mabitaw naging at midnight, Paul and Silas were praying. Dinhi ni gikuha gisundog-sundog ng mag-midnight prayer ta. Kay powerful kay actually ni nga prayer. Wala may something sa 12 midnight, pero ang point dinhi, ang 12 midnight ting tulog naman gud na. Lami na king hagok ana, brother Tarok. Pero ang 12 midnight nga prayer, kabalo mo unsay gi-highlight diha, usa na ka sacrificial nga prayer.
Kay the more nimo i-conquer imong duka and di nagpray ka, the more magka-powerful ang prayer. And mo ni gihimo ni Paul ug ni Silas. Wa lang sila grabe kadabang practical para di sila dukaon nanganta sila hymns. Unsa kani nga hymns ilang kanta? Basin si Paul siguro si Silas siguro song leader silang church. Paul kabalo katong kanta Paul nga padayon kanunay Paul. Kanta ta Paul. So nanganta sila, wa nila or ilang gi-ignore ang temptation nga ma-discourage sila. Tanawa ang response sa Ginoo sa verse 26. Unsa ka powerful ang sacrificial prayer, unsa ka powerful ang prayer nila despite silang situation. 26. Suddenly, there was a great earthquake, so that the foundation of the prison were shaken, and immediately all the doors were open. Na take note, doors ang gimension, kaya di man lang isa ka door, and everyone's bonds were unfastened. Human nila pray, dili lang ni linog. Paul, magnilinog Paul, di ba? Makanang mulinog. Tanawan din mo dispenser, naganahan tubig. Lininog yun. Dili nilinog lang. Great earthquake ang gimension din ni Paul. Sa ato pa, kusog yun nga linog. Kanabang, iyon din nangatumba ang mga pultahan sa gate, ang mga foundation ng mga bato, kay hinumdumi, dili biya ni simento, bato biya ni ilang gipang file, ng ibang butangan lag mga clay. So bato nangatumba, and then ang mga prison doors nangatumba, kusog yun nga linog, and then, so that the foundation of the prison were shaken, and ang nahitabo pag yun, amazing kayo, kay ang ilahang kadina, sa kamot og til, nangatangtang. Kusog grabe nga linog no sa katong nga linog to nga gipangtangtang man ilahang kod kadina. Di man sa to adrenaline rush ko. Linog pa. Binuang butbot sa nakabaga sa kadina sa Roma. Di ba? Kanumdum ko nagsunog dito sa muunahan sa bangkal. Di layo sa mua. Pag sunog kargar usa ka tawo ang ref. Di na kanay pag humasunog upat na sila nagdayong. Diba? Kanang adrenaline rush lagi for emergency situations ba? Namang gi-adrenaline ang tao, nag-release adrenaline, mura kag si Superman. Pero kanang luya na, wa na isunog, upat na sila nagdayong sa rep pabalik. Pero di ni adrenaline rush, mga buak imong bukog, kanang kadina sa kuan. Pero abi ni mo din tanawa ha, yun ang earthquake sa Old Testament, ginagamit ni pagkuwag attention sa tao, warning. Bansin mo sa Old Testament, basta na earthquake, mo itong nagbaha, sa panahon ni Noah, gipangkaon ang pila to kalibo ka mga tao sa Israel, gikaon sa yuta, pag earthquake, pagkastigo, pag-remind sa tao silang sin. Pero this time, ang earthquake, dili man ni siya, consequence lang. Kaya after sa earthquake, na-open ang doors, na-open ang chain. You know what, dili ta ng earthquake sa atong life, actually, dili ta ng problem, difficulties sa tong life para mas stranded ta, para i-pressure ta sa Ginoo. Actually, usahay nagkinahanglan gitag mga difficult situations, mga earthquakes sa atong spiritual life para mo open, mo break sa mga prison cells sa atong life. Kabalo mo daga nato dinhi ang nahimong prisoner sa tong emotion, sa tong hatred, sa tong fear, nate unforgiving spirit. Natay prisuhan nga di ko pastoray kay di ko kabaluan na si kuan lang kay kamauan ng butanga. Natay fear of rejection. Mahadlok ta mo release atong potentials. O ba din na slave siguro sa imong mga burden inside. Past mistakes, past nga mga failures. And dili na to gusto nga makabuhi ta din na ba? Kinahanglan ta usahay tandugon gid sa Ginoo nagay mga sudden nga mga earthquake situations sa atong spiritual life. Pagkamatay bitaw sa akong uncle last week didto mi sa Jensen sa akong mama. Wa mi nagdahom biya atong akong uncle kay dad lang man to nako. And kasi mag-expect adto. So nangadto mi ang takurong sa dito sa Cotabato. Sana yung kaduha lang ko nakaadto mo, ikaduha na kong adto. First time na kong adto, nag-soul-winning, Bible study ko, gamay lang ang tao. Pagkamatay sa akong uncle, gigrab gid na akong opportunity dayon. Kumang mga adto ta. Kay makashare ko sa gospel sa akong mga kaliwat. For sure, daghan gid mga bot kay namatay god. Last night ko nagwali, daghan mas mga hundreds.
dito naabot sa karsada niya, kusog pa king speaker ang gigamit, take na kung ang opportunity. And then, sa salvation prayer, praise the Lord kay, di man ko kingog tanan, pero daghan gyud ang mi-repeat sa prayer o mi-surrender sa Ginoo. And nahitabo to sa mong life, isa to sa mga earthquakes sa mong family. Isa to sa mga linog, pagtandog sa Ginoo sa among kinabuhi. And sa ato ang unang picture, marag sakit man kay nawala. But on the other side, naagi brighter side, naagi good side sa usa ka situation. Kung na-save to majority ato nga mga tao, praise the Lord, usa ka life gikuha, pero daghan kay life ang gidugang. And I don't know sa situation sa imong life, I know naagid kay burden. Naagi prison cell sa imong life, nga wa gyud na na-release hangtod karon. Isa ba ka secret nga sin? Secret nga agenda? Isa ka problem sa imong kagulingon nga ikaw lang ang Ginoo ba nakahibalo ba? Naagi mga prisoner, naagi mga prison cell, sa ato ang spiritual nga life. And then suddenly, ang Ginoo mohatag sa mga kalit nga mga problems, tandugon ka, at first, bati gid sa tan-awon, pero at the end, nindot o kinahanglan siyang may tabo para ma-release ka ni ana nga situation. Depende po nimo. Kay si Paul, sa di miabot ang earthquake, nag-pray man sila ug nag-praise. So, kanang nga situation sa imong life, isa na ka opportunity nga i-reveal o ipakita sa Ginoo unsa siya ka-powerful. And this time, nahitabo din kung ako si Paul, Lord, nag-preach naman ko, Lord, kinahanglan man kong mapriso. Lord, nag-cast out naman ko tong demon na tong bayhana kasamukan, kinahanglan maming prisohon. Gigamit sa Ginoo di ang prisuhan para ma-reveal sa Ginoo unsa siya ka-powerful. Hinumdum ko noon sa pag-cross sa Israelites sa Red Sea. Gigukod sila sa Egypt, gikan sa Egypt, salamat gid Moses kinakagawas sa kita Moses. Abusonan, tubig man. Dagat man ni Moses. Moses, dagat bitaw. Moses, duol namang mga sundalong Pharaoh. Duol na gyud. Right side, left side, bukid. Moses, ito yung buhaton. What saha, mag-ampo sa ako. Nag-pray lang si Moses. And then ingon ng Ginoo, Lord, ingon ng Moses, Lord, say buhaton na mo, Lord, di mo mingi pagawas, Lord. Saman, mga mahatay na lang mi. Ang response sa Ginoo, hulat ng Moses. Tanawan niyo ang salvation nga akong buhaton. Wa mo ilaing part ang pag-witness lang unsa ko ka-powerful. And then mo tuhuman sa prayer ni Moses na split ang Red Sea. Dagan kayog mga skeptics, naglinog to, kusog to nga hangin, natunga ang dagat. Dili matunga, kataas sa Red Sea, kusog ka hangin, matunga ang dagat. Linog, matunga ang dagat, nindot pagkatunga, kay gihulat sa sila makatabok niya, nihunong ang linog. Grabe gusto gid nila i-conquer, nga di gid tinod ang power sa Ginoo. Pero gitrap sila sa Ginoo para ma-prove sa Ginoo unsa ang power niya once ang tao niya mutawag lang diha niya. Amen? Again, for sure, na-trap yun karon. Financial, emotional, relationship, family, na something nag-bother sa imong mind. Lord, saan pag-exit din Lord? And sama sa gimong Paul ug Silas, nag-pray sila. And nag-pray sila sa Ginoo. Wala sila nag-blame sa usag-usa. Never nag-question ng wisdom sa Ginoo. Usually, mo ingon mita, Lord, grabe Lord, simple naman akong prayer, di makaka-answer. Itong i-question pa ang iyahang wisdom. Lord, sa kadaghang tao nga nung ako man, mabitaw na yung song, God is too wise to be mistaken. So ayaw i-question yung wisdom kay past, present, and future ang iyang nakita. Ikaw ang present lang. So kabalo siya, unsay angay nimo sa present situation for the sake sa imong future. And this time, nakita sa Israelites unsa ang power sa Ginoo sa wall of Jericho be. Ingon din si Joshua, praise the Lord, naabot na to sa promised land. Yung mga babae, amen. Yung mga laki, amen. Ingon din si Joshua, napaday kaaway ang Jericho. Ingon din sila, unsaon na to na Joshua, kinahanglan na to silang pildihon. Tiyo man na, thousands of soldiers sa wall of Jericho, sa Jericho city, and then ang Israelite, bisag nilkatir, wagay sila. Tigib, wala gani. Dili warrior ang mga Israelites. Nabuhi lang sila sa guidance sa Holy Spirit yun. Moses, Joshua, saan man na to ni Joshua? Yung po si Joshua, okay, mag-pray sa ta ha. Pag-pray ni Joshua, ingon ng Ginoo,
7 days lang Joshua, conquer niyo ang city. First day, tuyok mo. Second day, tuyok. Seventh day, tuyok mo kaysa, then blow the trumpets. You know, kung ako si Joshua, yeah, Lord, muna na. You know, ang gisukod lang sa Ginoo kang Joshua, ang iya lang yung trust o yung obedience. So si Joshua na siya trust and obedience, prove, kaya never siya ni-question sa Ginoo. So ang Israel, nagtuyok-tuyok sila once a day, 7 times. And then pag blow sa trumpet sa 7th day, yung sa pagkaunsa, naguba man ang wall. Pagaguba sa wall, nangaratol ang mga soldiers sa Jericho. Ingon ang Bible, nga nagpinatyanay na sila gilaha. Hantod nga matay, uban, nanagan, ground zero ang wall, nakasulod sila, bisag pinaakan sa lamok, wala gyud. Yaw mo na. So naay mga situation nga murag banggaan, tagdako kay nga wall, usa ka prisuhan, usa ka wall, usa ka dead end sa atong life, but then kumutawag daay ka Ginoo, iya ipakita unsa siya ka powerful. You know, diri sa Cebu City, daghan kay wall, ato i-conquer. Daghan kay mga wall, fear. Wall of fear. Ang saon man ni pastor, kamahal sa yuta sa Cebu. Asa man tag yuta sa Cebu? Imang ka 70,000 pataas ang square meter. You know, napay fear of rejection. Mauwa mga pastor dyan, basig katawaan ko sa akong kaliwat ba nga nag-usab na kong tinuuhan. Manang ay lang ko picture, iniktuslob sa tubig ha. Oy, naagi inana ni tabo sa Davao sa una. Ay lang ko picture, pastor, inigbaptize. Tabo gyud kay basig ko na makitaan sa Facebook. Oh, fear of rejection. Ikatawan magud ko nila basin niya ba. Ito natawag itong murag medyo na igo-igo gamay. Picturean mo, picturean gid mo ingon si Christ. Ang nagakaulaw na kasyuta, ikaulaw sa langit. Picture gyud aron maabot yung Facebook. You know, pagbaptize bitang Christ, ni-open ang langit, nitingog, mo niya akong pinanggang anak. Sus, ampo lang na to, di lang mo dugdog, inig-baptize, sana na ng langit ba niya? So, may dugdog, may naabot. Kilat, abling langit, pero ngit-ngit nga, panganon. Pero well, ang Ginoo, gusto niya, tao gyud nga confident gid mo tawag siyang ngalan. Wa lagi kaulaw, nakadungog ang mga tao, unsa man na sila diha? Sa una pa sa among bukid. So, nagpurtis na. Di ba purtis man ang mga karaan? Kung sa may riluan, relihiyon. Di man mo simbag ko. Nagpurtis na. Protestante ba? Shortcut, Bisaya, purtis. Ang mga prisoners na minaw, na-bless sila na minaw ni Paul ug ni Silas na tanawa dinhi sa verse 27. So paglinog, ni-open ang mga prison cells, ang prison doors, 27, and the keeper of the prison awaking from sleep and seeing the prison doors opened, supposing the prisoners had fled, drew his sword and was about to kill himself. You know, mo ni siya ang balaod sa prison, sa mga jail guards. If ikaw ang jail guard, unya nakabuhi imong gipriso, patyon yun ka. Death penalty gina siya. Ikaw gani nagbantay, unya nakagawas imong gibantayan, duha lang ilang konklusyon. Number 1, nagpasagad ka sa imong work. Number 2, kung sabo ni mutong na priso. So ang balaod sa Roma, patyon ka. Mutong pagkabalo, paglinog, nakamata sila. Pagtanaw sa jail guard, sir, bungkag namang pultahan, sir. Tanawa si Pablo, waan na gid sir, nahurot na. Ngit-ngit biya, muna na nga siya dirig suga, torch. Ingon din siya, asa ang sword, maghikog unta siya ani nga time. Patinuno naman lang ko, wa man koy ayo nga jail guard. Pagdayon niya kuha sa sword, pagpatay siyang kugulingon, ni sagit mas Pablo. Sir, ayun nagbuhata, sir. Kusog na sagit. Naarami din ni, tanawang verse 28, but Paul called with a loud voice saying, do yourself no harm, for we are all here. Sir, ayun nagbuhata, sir. Naami diri, sir. Kabalos Pablo, kay lawyer good siya, scribe good siya sa Hudyo. Kabalos siya usay balaod. Wa minikya, sir, naarami din ni. Tanaw sa verse 30, and he brought them, and 29, then he called for a light and ran in and fell down trembling before Paul and Silas. Sabi mo, kung kita pa ni Paul o si Silas, sagdi, pare ka mamatay sa managan ta. No, di ba? Mana na siguro to.
May na. Pero si Paul ug si Silas, grabe niya ka-confident yun. Dili lagi. Kalag na. Hindi mo na pasagdaan. Sir, ayaw. Confident kay si Paul. Nga kining tawhana, gitawag ginis Ginoo. And pagtawag sa, ngano day, buhi mo. Kuha niyang torch. Pag adto niyang Paul ni Silas, tanang piniriso, naara day dito sa isa ka area. So, sige himo, unsay respond niya. Iya bang gidakop og balik si Paul ug Silas? Iya bang gipangkadinahan ng mga tao? Instead, tanawang gihimo he humbled down himself, ni kneel down sa kang Paul ug ni Silas. Ug ang first question sa jail guard, na mo'y pinaka-importanting question sa imong life, ingon siya. 30. So they said, 30, and he brought them and said, Sirs, what must I do to be saved? Yun. Nakita nimo ang purpose sa earthquake. Makita nimo ang purpose nga nung usay bungkagon bitaw sa Ginoo atong heart, atong pride, atong life, para di ay pahinulsulon ka og makadawat kag salvation. And you know, di gid mo hunong biyang Ginoo ani sa imong life. The more ka magsigingon, Lord, busy ko, Lord, di sa ko, Lord, maulaw ko, Lord, dili sa karon, the more gid ka biya tandugon sa Ginoo. And the only solution gyud kanang earthquake nga nahitabo karon sa imong life, ang pag-humble down. O ang pag-admit nga ikaw sinner o nagkinahanglan kag Savior. Kung saved na ka, tanawang gihimong Paul o ni Silas. Ilang gipraise ang Ginoo in spite sa difficulties. Tanawang giingon ni Paul. So they said, verse 31, believe on the Lord Jesus Christ and you will be saved, you and your household. Ingon si Paul, sir, kung masave ka karon, sir, di lang ikaw ang masave. Apil imong pamilya, sir. You see, mag-start ang salvation biya nimo. And then sa imong family. Kaya ang first imong concern, human ka masave, imog yung family. Imog yung pamilya. You know, kung wa kay concern sa imong family sa ilang salvation, duha lang yun, it's either kapulan ka mo share sa imong family or wa ka kasabot yun, unsay imong na-receive. Bini mo kung nakasabot ka unsay imong na-receive, imo ginang i-share sa uban. Mukaon kag restaurant nga lami ang pagkaon, manabi man gani ka pagkaon lang. Adto dito kay lami kay nagay pa kasugba kayo, di kayo daghag kanang itom-itom sa sugbaan. Pagkaon lang na, how much more sa salvation, church? See, di ba ka na ganing mga driver din ayo agi di ba kini nag-checkpoint? Checkpoint lang na. Igora ka, citation lang, 500, 700 ba na ron? Unsa pa kaha ang lake of fire. So kung tinood ka naka-receive yun sa salvation, na-rescue ka sa fire sa eternal damnation, imo ginang i-share. Oy, and first imong concern, imo yung family. Imo yung family. Kung wa kay concern sa imong family, basig wa pa ka kasabot yun, unsa imong na-receive, or basin wa nimo na-receive. Kaya you cannot share the same apple experience if wala nimo natilawan gina nga apple. Kaya usay ang atong conversion, no, musulti ko ninyo, usay ang conversion sa tao, dinhi lang yun siya. Sa knowledge lang yun. Nagaan kog apple. Uy, unsam ni? Apple. Oh, sige, sultian ako. Lami ka na, crunchy ka na, crispy, lami kayo, fresh, tamis. Okay. Adto kong Brad Arnel. Brad Arnel, kaon na ning apple, crunchy, tamis ka na, fresh kaayo, juicy. Mo ba? Gikuha Brad Arnel. Na-save pa noon. Niagi ra sa ako ang information. Di ko pwede maingon. Lami ka na Brad Arnel. Katilo ka, pastor. Wala gyud. Ngung kabalo man ka. Giingnan man ko niya. Di niyo ma-share si Christ kung wala kay personal experience ni Christ. Lisod yun. Munang lisod kay ingon nga na-change ko, nabag-o ko kung wala ni mo na experience. Ayaw rely sa secondary testimony na save siya, nabag-o sila, daghang kinabag-o. O ako po, munang mo share ta ni Christ, mo bag-og life si Christ, si ikaw ka nabag-o. Tungod kay usayang conversion, naalang sa mind, nasa knowledge, wala sa heart. Muna, church is secure good na, isure good na to. Once na-experience nimo ang eternal life, ang conviction sa Holy Spirit, ang salvation nga nasa Ginoo, ang transformation sa work sa Holy Spirit, normal gyud imo sa gid nang i-desire nga ma-feel pod sa imong loved ones. Muna'y unag yung manifestation sa tinuod nga salvation. Tanawa gidagid niya. Unsay nahitabo? Pag abot sa verse 33,
And he took them the same hour of the night and washed their stripes. And immediately, he and all his family were baptized. Ang jail guard, ingon si Paul, tuo ka ni Jesus, maluwas ka. Apil imong pamilya. You know, ilang gilimpyon ilang sinina nga nagkadugo siguro to. Gidala dayon sa jail guard si Paul o si Silas dito sa pamilya sa iyang balay. Nag-share din siya sa gospel, nag-Bible study si Paul o si Silas. Kung ingon ang Bible, anang gabi una ha, the same night. Wa pa kita nang hipos o pala pambangunang nangatubang nga mga pusti. The same night, sir, adto ta sa balay, please. Of course, kay midnight man mga around 2 a.m. or 3 a.m. siguro. Gipangpukaw pa sa jail guard, bangon mo day, bangon mo. Hani, bangon, hani. Of course, yung asawa. Tay, bangon tay. Nay, bangon nay. Oh, kay the same night man. Oh, the same hour of the night. And wash their stripes. Niadto siya sa balay. Nagsuluwining. Imagine, nagsuluwining din si Paul ug Silas. Anang gabi una, gyapon, kadlawon. And then, gibaptize pag sila, anak pag yung kadlawon. Iyaw mo na. Kami sa una, nakasulwining ko alas 2, kasway ko, nagsulwining ko alas 2 kadlawon. Kaya gihuman ng party, gisulwinin, wa ginhitabo, hubog. So, ang pagpadawat ni mo hubog. Pastor, ato tadi, pastor, kaya tiguang na kayong tatay, dapat masave siya, pastor. Kaya bago mi nagsulwining, hilak siya. Pastor, akong tatay, gusto na ko masave. Asa man ron, nas Tagum, 2 hours pa, Davao to Tagum, motor mi. At tumi, pag-abot dito, nag-party pa man, alas 12. Ulat sa pastor Hakin, nag-party pa. Iman ka, nag-party pa. Alas 2, na humang party. Hubog na! Unsa pagpadawat ni mo hubog na? Brad, saon man ni Brad, basta share lang niya, pastor. Na-share na lang dito. Ambot ko, nidawat to siya. Pero kani, abi ni mo, special kini nga time. No? Nidawat sila kadlawon, gibaptize sila kadlawon, and ang entire family sa jail guard na save pagyud. Tanawa ang respond ha. 34. Now when he had brought them into his house, he set food before them, and he rejoiced, having believed in God with all his household. All his household. Tanawa ang jail guard nga maghikog na unta. Magduslak na unta siya sa sword siyang kagulingon. Ang jail guard nga napuno og fear, basig pat yun na jud ko ani. And naka-feel sa rejection nga wa siya pulos nga guard kay ang gibantayan nakagawas. Ang jail guard nga niluhod ni Paul ug ni Silas, this time ang jail guard nga puno na, no? He rejoiced. Puno na kay kalipay. Nag-prepare pa sa pagkaon. Nagpa-fiesta pa ang jail guard, entire family niya sa salvation nga ilang na-receive. So kung tan-awon nimo dinhi, nagpasalamat sila sa mga earthquakes. Sa mga difficulties sa ilang life, didto nila na-encounter o na-receive ang Savior nga si Christ. Yes. You know, kanang mga nahitabo karon sa imong life, kung musakto lang kag-respond, ana, blessing man ginasa. Blessing in disguise man ginasa. And again, church, pinaagi nini nga message, atong hinumduman, nga daghan kayong mga senaryo karon sa imong life. I don't know, asa nga part. Daghan kayong mga prison cells kinahanglang gubaon. Daghang mga pagduha-duha nga kinahanglan ma-replacean og faith. Daghang kayong aspects sa imong life. You know, be sensitive. Basin na kay silingan nga parihaan ning jail guard. Basin ikaw karon si Paul or si Silas. Basin kinahanglan ka ba? And you know, kung maging sensitive lang ka sa conviction sa Holy Spirit, imagine mo, mauding wa sila padtua dito sa Asia nga part, kay tungod di aning tungod si Lydia, nakaput up sila Bible study, and extend ang jail, ang kaning jail guard, kuyaw, dako ginig ministry, kay gipanhian gyud sa Ginoo ni Paul ug ni Silas. Daghan kay mga jail guard nga naghulat na lang gyud sa imong presence ba? Naghulat na lang kanus aka mo go. Best friend nimo, imong kauban sa work. Kabalo ka nga happy kay siya, pero kabalo ka deep inside yung soul o pag-salvation. Diba? Siguro na kay kailang family nga gubot. Kabalo man yung ka, walang solusyon. Ang peace mag-start man ni Christ. Nya imo na lang ng tan-awon, imo na lang ng paminawon sila. Dapat may mukhang Paul or Silas. Ay,
question gyud kung si Paul ug si Silas gidalag prisuan para ma-save lang ning jail guard. Ang mga piniriso ug ang pamilya sa jail guard. Buhaton tanan sa Holy Spirit lang gyud para ma-spread out ang gospel. O kanang imong friends, kanang family, kanang imong relatives, dugay na kinang gi-prepare sa Ginoo ilang heart, naghulat man gid na nga mo take kag action. Amen. Atong hinumduman nga walay aspect na hitabo sa imong life nga aksidente. Tanan ginline sa Ginoo. Nalay perfect time. Pero once mahitabo man na siya, please ay i-question ang Ginoo. Instead mo yung ka-Lord unsay purpose nganong nahitabo ni. Nganong kalit nawa ning work. Nganong kalit nahunong ni nga business. Nganong kinahanglan magbulag akong mamagpapa. Nganong kinahanglan maguba among family. Nganong kinahanglan moabot ni nga tao sa akong life. Nganong kinahanglan ming mamatyan. Ay ginag-i-question. Instead, luhod sa among Paul ug ni Silas, they prayed. And then nag-pray sila, Lord, we know that all things will work together for good. Please, Lord, tudluy ko unsay plano nimo aning tanan. And then dagag mga prison cells ma-open. Dagag tao ma-bless. Dagag family, loved ones, life nga ma-rescue. Amen. Manindog ta palihog. Once again, atong istoryaw ng atong Ginoo ug atong i-surrender atong fear, ang mga barriers sa atong pag-serve sa Ginoo nganong hangtod karon na priso ta sa usa ka situation. Church, ang purpose ani nga message para ma-release imong potential. Nga dili ka dapat mahadlok na ay Holy Spirit andam mo guide nimo.